Uy hala, ikaw din na. Kumusta? So aniya na sabta sa laing adlaw diin nagsingabot o nagkaduol na ang adlaw sa Pasko. So for sure daghan karon nagpahigayon og mga Christmas party sa nakadindain nga mga lugar, dindin nga barangay. So kita di po ta magpawahi kay duna po tay lain nga pakulo alang sa atong mga kaigsuonan. Labi na dinhi sa lungsod sa Tubigon. So ingon ani ang atong buhaton mga kaigsuonan alang sa upat ka barangays nga maoy mo unang mo join nga mo qualify sa atong pakulo karong adlaw. Kailangan nga gagikan ka sa barangay sa Makaas, Batasan, Panaytayon ug Tan-awan. Tanan nga na residente or kagikan aning maong barangay mo i-qualify nga mo join sa atong pakulo karong adlaw aron gikan niining upat ka barangay na usa nga makapaldo aron duna siya pinaskuhan. So unang buhaton, simple lang, kailangan mo follow sa atong mga page, labi na sa akong page, sa Pacals Bohol, Tatak Serbisyo Tripoli, sa Jingle Trips o sa Yakap Bohol. Kahuman ninyo og follow, i-share or i-like kining maong post, dayon i-share, pagkahuman, itag, i-mention ang inyong mga kasilinganan, kaigsuunan, tagibaryo, nga gikan sa Makaas, Batasan, Panaytayon, ug Tan-awan. So gikan nining upat ka mga barangay na usa nga maoy makapaldo ugma adlaw. So ayaw mo pagdugay, i-follow na, i-like, i-share, itag, i-mention aron usa ninyo makapaldo ugma adlaw ug makadawat ug para sa pinaskuhan. So represented ni sa gikan sa upat ka district o upat ka lugar sa atong lungsod sa Tubigon, sa South, North, usa ka Island Barangay ug usa ka Upland Barangay. So kaninyo mga kaigsuonan, kay galaan nato diha sa barangay Makaas, Batasan, Panaytayon ug Tan-awan, inyo kining higayon nga makapaldo ugma adlaw. So ayon na paglangay. So ang inyong buhaton, mo-follow ta sa akong page. Tapos ang page sa Pacals Bohol, Tatak Serbisyo Tripoli, Jingle Trips ug ang Yakap Bohol. Kung man ninyo follow ana, of course, react mo sa atong video karon. Either like, heart, ug unsa pa nang uban diha. Tapos i-share. Kung may mo i-share ninyo bisag asa aron daghan ang makatan-aw ug makahigayon nga makapaldo. So ang makapaldo ug maadlaw nagagikan sa upat ka barangay una. So katong di taga Makaas, Batasan, Panaytayon ug Tan-awan, pwede ayo sa laman mo og share or comment kay ang ilahang kahigayunan, ang kahigayunan nga makadaog karon gikan pa sa upat ka barangay. Again, so ayo paglangay kay basin ikaw na ang makadaog ugma adlaw. Kang salamat.